Naanda na natong mga Pinoy ang muhatag og maayong paglubong sa mga may panaw nga mahal sa kinabuhi ug ang lungon ang magsilbi nilang ulahing puy-anan. Apan kinsay magtuo nga mamahimo di ay kining sagulan og art. Atong suruyon ang tupas ka furniture. Skateboard, sala set, rocking chair ug chandelier. Pipila lang kini sa mga porma sa mga lungon nga makit-an dinhi sa Tupas Memorial Services sa Dakbayan sa Karkar. Nahimo ng tinuig nga tradisyon sa pamilyang Tupas ang pagbuhat og lain-laing mga estilo sa mga lungon. Kala ni siya idea ni sa kumpares nga di ba kung when it comes nga lungon matag mahadlok. Oh. So ang iyahang pamagi nga para acquaint ang mga tao, mag-engganyo sila ba ngayon ani nga lasi dili sila mahadlok. Iyang gihimo nga furniture nga everyday natong makita gud natong lingkuranan. So iyang gihimo lingkuranan. Gawas sa mga maanindot nga disenyo niini, matud ni Marie Tupas nga ang mga hinimo nga mga lungon sa iyang banang si June adunay mga nagpaluyong istorya. Sama na lang sa usa ka lungon nga ang tema mao ang mga karaang punuan sa Acacia sa Karkar City, kansang nahimong kontrobersyal tungod sa planong pagpamutol niini alang sa road widening. Alang sa atong mga kaigsuunan sa LGBT community, aduna say rainbow-colored nga lungon nga gibuhat nunot sa kamatayon sa transgender woman nga si Jennifer Laude. Aduna say lungon nga ginama subay sa sikat nga animated film nga Cars nga alang sa mga bata. Apan ang pinaka-espesyal nga creation sa Tupas mao ang eco-friendly nga lungon nga gibutang sa usa ka de-pedal nga sakyanan sama sa bisikleta. Lahi kini sa mga naandan nga sakyanan nga gipaandar og makina nga maoy mohatod sa mga minatay. Gipalibutan sab ang lungon og painting nga inspired sa mga heritage sites sa Dakbayan sa Karkar. Sigon sa magtiayong Tupas nga naglaom silang ang mga art caskets mohatag og laing perspektiba sa mga tao kung mutan-aw na og mga lungon. Kami nga Tupas murag gamay ra gid mi nga company bang ikumpara sa uban. Pero at least man lang nga mura bag malahi mi mo gihaning gihimo